Itinataguyod ang malasakit sa isa't isa. ABS-CBN News and Current Affairs. Mga ulo sa balita sa TV Patrol North Mindanao. Sinabi ko na sa inyo noon, huwag sa panahong ito. President Rodrigo Duterte, muhatag og cash reward para sa mga magasumbong batok opisyal na nangurakod sa ayuda ng panahon sa COVID crisis. ...na mga local officials na kumaka na o kinukurakod ang mga ayuda para po sa mga mahihirap. Swap na lang natin para sigurado tayo na talagang positive yan. Usa ka marino, gabagong nagkauli sa Lanao del Sur, nagpositibo sa COVID-19. Norwegian National, unang pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 sa Dipolog City. Pork canned goods gikan China nakumpiska sa checkpoint sa Malaybalay City. Ug mga trabahante sa pipila ka establisemento sa Cagayan de Oro, balik trabaho na. Sa ABS-CBN News Center sa Cagayan de Oro, kini ang TV Patrol North Mindanao. Maayong hapon, North Mindanao. Simulcast inyong madungog sa MOR 91.9. Live sa kita sa TV Patrol North Mindanao Facebook page. O kini ang ABS-CBN Special Coverage sa COVID-19 Pandemic. Padayon nga nagka-quarantina sa buwatan sa OWAS sa Lanao del Sur ang duha ka seafarers nga gipapauli kay bisan tuod og nagnegatibo sila sa sakit nga COVID diyang gitest sa Manila. Nagpositibo ang usa kanila diyang giutro pagtest. Nagapatrol Roxanne Arevalo. Gikumpirma ni Lanao del Sur Governor Mabental Bumbit adyo nga dunay COVID-19 ang usa sa duha ka seafarers nga nakadunggo sa Iligan Abril 29 ug nakauli sa WAO Lanao del Sur. Kinihuman sila gipa reverse transcriptase polymerase chain reaction test dihang nakaabot na sa probinsya. Una nang nagnegatibo sa test dito sa kauluhan ang pasyente. Wala say sintomas nga nakita kaniya. Gi-isolate ang duha sa buhatan sa OWA sa WAO Lanao del Sur samtang ipailawom og utro sa lain pang test. Galing sila ng Maynila, dalawang beses silang kinunan. Mm-hmm. E-negative. Dito, biglang nag-positive. Mm-hmm. Kaya, yung si Dr. Minalang, sabi niya, i-ano lang natin sa ano, swab na lang natin para sigurado tayo na talagang positive yan. Samtang usasab sa upat ka seafarers sa Lanao del Norte ang nagpositibo sa sakit ug gi-isolate sab karon ug gipatest ug usab. Gimahayan sa probinsyal nga kagamhanan ang matod pa kakulangon sa marina sa pagpahibalo sa mga provincial LGU pagsiguro nga walay sakit ang mga gipapauli nga seafarers. Wala say sintomas ang seafarer. Nasuko ang mga governors because marina informed them naglawig ng barko. Mm-mm. And they have all the certifications that ano nga and naka-undergo na sila quarantine. Mm-hmm. Negative sila when they were tested in Manila. Pero ang gigamit, ang rapid test lang giyapon. They should be careful in sending the WHOs to the provinces. Mm-hmm. Eh, tuwa man dito sa ilaha ang mga facilities. Sumala ni Kalika, gipangandaman na nila ang pag-abot sa ikaduhang batch sa seafarers nga gipapauli sa Lanao del Norte. Wala pa'y petsa sa pag-abot sa 61 ka seafarers apan gipaspasan na nila sa matag munisipyo ang pasilidad kung asa ilang i-quarantine o 14 ka-adlaw. Roxanne Arevalo, ABS-CBN News. Gipangandaman sa LGU sa Butuan ang paghahimong PCR laboratory sa siyudad aron di na magsalig sa laboratorio sa resulta sa COVID test sa Davao City. Nagapatrol Charmin Awitan. Sa Butuan City Medical Center, larong ibutang sa lokal nga kagamhanan ang duha ka PCR laboratory nga musuta kung positibo ba sa COVID-19 ang usa ka pasyente. Masayo na pud unya ang contact tracing. Gawas pa sa mas paspas na unya ang pagpagawa sa resulta sa COVID-19 test, imbes nga ipadala pa ang sample sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC sa Davao City. We are acquiring PCR laboratory, ang nagaigno nila. So, I want to procure two, isa kagamay o isa kadako nga machine with complete backup system sa anay mga PCR like ana mga
fine care machines, kaning mga assay, kaning sa mga gas analyzers, mga blood coagulation analyzers, mga yana ba? Pabor ang DOH karaga ni ining alakang sa LGU. Andam sab silang musuporta ug mutabang aron matuman kinihilabi pa nga anaa pa lang sila karon sa unang proseso. Lima ka steps to acquire that one. One is assessment. They already did that. Second is physical assessment or on-site assessment by a team from Manila. Tanaw na nila na mga deficiency despite sa inyong gibuhat. So that is step 3, compliance of the deficiency, both major and minor. Part of step 3 is training of the people. Okay. No? But part 4 is proficiency test na. Pag makapasar sila, pag ikalima is full operationalization. Ning bago, gipailawom sa COVID-19 test ang 34 ka mga trabahante sa Agusan del Norte kung asa 29 niini ang presumptive positive ug mga residente sa Butuan City. Usa kini sa rason nga lumbuot sa LGU nga lugwayan ang pagpatuman sa ECQ sa Dakbayan apan wala kini giaprubahan sa IATF. I'm really for extension of ECQ because nga we really don't know kung unsa ang real scenario on the ground kay minus pa man ang atong test. Butuan City ra ang nagtest. Suddenly karon nga nagtest na pud ang atong mga silingan nabalan pagin nato nga katong sila although toa sila sa norte nagtrabaho nagpuyo diri sa Butuan. Na-identify nato ang atong ground zero, na-identify nato ang mga pamilya ug siguro katong nga community na manage nato. Luyo niini parang nagpahinumdom ang LGU nga kanunayng sundon ang guidelines ug makigtambayayong sa mga pagpaningkamot sa gobyerno aron malikay ang mga residente sa makamatayng sakit ug mahuman na ang pandemic. Charmaine Awitan, ABS-CBN News. Gikalipay sa mga trabahante nga gitugutan na ang pipila ka establishmento nga makabalik og trabaho agi sa gipagulang guidelines sa general community quarantine gikan sa IATF. Nagapatrol Joey Akek. Duna na dayon customer ang barbero nga si Danny Rigacho. Sukad nagbukas ang ilang barbershop sugod kagahapon. Sumala ni Danny. Dako ang iyang pasalamat tungod kay nabalik na ang iyang panginabuhian. Human na undang sa pipila ka semana, human temporaryong ipaundang sa LGU ang mga non-essential nga mga establishmento. Libre ni dako sir nga nibalik ang among panginabuhi sir. Kay pitos jud kay sir. Pitos. Among panginabuhi nga fertilizer gyud sir. Okay. Mga gani kay nibalik. Ana may ipalit bugas. Ubos ang giaprubahan ni President Rodrigo Duterte nga Executive Order 112 kalabot sa bag-ong guideline sa General Community Quarantine kung asa nahisakop ang Cagayan de Oro. Usa ang operasyon sa mga barbershop sa mga non-essential businesses ang gitugutan apan dunay limitasyon. Salon, appeal na din sa 50% maximum work on-site arrangement. Ang uban ng mga personal care businesses, gibutang din sa Executive Order nga i-define pa sa Department of Trade and Industry. Dunay gi-issue ang Department of Trade and Industry joint with the Department of Labor and Employment nga dunay mga guidelines on how employees should be protected from the virus, etc. Pero wala pa ma-define kining personal care services. Gitugutan ng magbukas ang mga mall gawa sa mga kalingawan sama sa silingan, dulaanan, imnanan, fitness gym o mga lugar suruyanan. Ubos sa guidelines, kinahanglan gihapon obserbahon ang physical distancing, pagsuot og face mask, paghugas sa kamot o paggamit og alkohol, lakip ang pagkuha sa body temperature aron pagsiguro nga malikay sa sakit. Taliwala sa gipatumang general community quarantine sa syudad, subling nagpahinumdom ang lokal nga pangagamhanan nga limitado gihapon ang gitugutang makagawa sa balay. Dunay gi-proviso pagdiha nga strict home quarantine shall be observed in all households. Now gani kadtong mga batan-on wala pa mag 21 anyos o katong mga hamtong nga priyana ko sel usay sinta kapin usay sinta dayon pataas ang edad gi-encourage gyud nga magpuyo sa balay. Ang pagpatuman sa general community quarantine mulungtad taman sa Mayo 15. Joey Akiak, ABS-CBN News. Niapila si President Rodrigo Duterte sa mga local executives nga tabangan ang nasyonal nga kagamhanan sa pagpangapod-apod sa ayuda sa gobyerno ning panahon nga dunay krisis hatod sa COVID.
Giaghat sab ni ini ang mga mayor nga apil bantayan ang mga tao ni ini nga gitahasan nga mutunol sa hinabang. We are not asking you. We are requesting you to help us. Kasi hindi talaga kaya ng national government lang. Without the local executives patay, we will crumble. So your toil is as good as mine. Nasabay-sabay tayo. And meron dito na ano. Sinabi ko na sa inyo noon, huwag sa panahong ito. Merong mga, wala akong, basta local government employees. Lahat naman tayo workers eh. Diretsuhin natin, local government workers. I do not want to mention titles here. Meron, sinabi ko na sa inyo, huwag ninyo, do not. Lang kay good boy ako nga na hindi ako magmura. Sinabi ko na sa inyo na kung may gawin kayo, huwag sa panahong ito. Alam ko noon pa, sinabi ko na sa kanila na ako nagre-resist na ipadala ko sa, alam nila yan, no? Kasi pagdating dyan sa local government units, the mayor, si Bing, o Beng ba yan? Si Beng, pati si sila Inday, talagang nagtatrabaho. Pero yung mga minsan, down the line, downstream, sa kana, wala naman kang kasing, walang tao na sa karami, thousands ito, we requested the local government units. Ang mga mayors naman, kindly look into the people that you have commissioned to do the distribution sa pera. Nitanyag og cash award si President Rodrigo Duterte ngadto sa mga individual nga maghatag og impormasyon batok sa mga opisyal sa gobyerno nga nalambigit sa unsamang irregularidad sa pagpag-apod-apod sa ayuda sama sa Social Amelioration Program. Inatasan po ako ng ating Pangulo na inanunsyo na sa kagustuhan po ng ating Pangulo na matigil yung pangungurakot pagdating po sa SAP at iba pang ayuda ng gobyerno na ginawa po ni Kagawad Danilo Flores ng Hagonoy, Bulacan, siya po ay magbibigay ng pabuya ng 30,000 pesos sa lahat po na magre-report ng mga local officials na kumakana o kinukurakot ang mga ayuda para po sa mga mahihirap. Gingusgan sa Northern Mindanao Medical Center nga wa nakuha silang ospital ang COVID-19 sa uling pasyente nga taga Cagayan de Oro nga nagpositibo sa sakit. Nagapatrol, Rod Bolivar. Hangtod karon blanco pa ang Department of Health o City Health Office sa Cagayan de Oro kung asa nakuha sa 21 anyos nga pasyente ang COVID-19 nga virus. Apan gibarugan sa Northern Mindanao Medical Center nga dili sa ilang hospital nagikan ang virus. Ang pasyente unang giopirahan sa NMC tungod sa vehicular accident dayon gibalhin sa pribadong hospital. Apan gibalik na sab karon sa NMC humanag positibo sa COVID-19. Kung nakuha ka na siya na virus sa among hospital, is least likely nga naman. If you see the setup karon sa Northern Mindanao Medical Center, lahi ka na siya ang among surgical ICU and our arid ward. There are two different places and they are located in two different buildings with separate staff. Ang NMC ang gihimong referral hospital sa Department of Health para sa mga nagkasakit o COVID-19 sa Region 10. Sukad Enero, 12 ka pasyente na ang nga positibo sa COVID-19 ng ilahang naatiman. Ang uban gikan sa ubang rehiyon sama sa Lanao del Sur. Bisan kapin 80 ka medical personnel karon sa NMC ang naka-quarantine kay dunay close contact sa ulahing nagpositibo nga pasyente. Sumala sa NMC, duna paghapon sila igong ihap sa mga personahe nga moatiman sa ubang pasyente sa hospital. Kaya pa sa among personnel
as of now kanang ano, because ang uban na quarantine kanang mga standard quarantine will be reporting soon, because the exposure they had during that time medyo dugay na, so slowly ano. And we would like to thank also the Department of Health na they actually came out with a memorandum that to supplement our staff if needed. Bisan sab, wala pagyapon na suta kung asa nakuha sa namatay nga senior citizen nga taga barangay Kamamanan ng COVID-19, dili pagyapon makumpirma sa DOH o CHO kung duna na ba'y local transmission sa virus sa syudad. Rod Bolivar, ABS-CBN News. Sa pagbalik o biyahe sa mga pampublikong sakinan, wa napatuman sa pipila ka mga jeepney drivers sa Ligan City ang social distancing. Nagapatrol, Roxanne Arevalo. Sa mga litrato nga kuha ni Edeline Lumawan sa usa ka jeep sa Iligan, makita nga duna na kini acetate nga nagsilbing division sa matag pasahero. Apaning litrato sa Suarez Line nga mikatap sa social media, makita nga walay tabil tunga-tunga sa mga pasahero. Sumala ni Coalition on Lanao Utility and Transport for Change President Raul Permites, wala sila magkulang sa pagpahibalo sa mga driver nga magbutang og tabil. Sumala niya kumpiyansa ang uban tungod walay dakop. Samtang ang uban nga wala gyud mapalitan og materyales nga himuong tabil, wala na lang mibiyahe. Awhag niya sa mga pasahero nga sila na mismo ang mubadlong sa mga driver nga gahig ulo. Kung makakita, mubadlong siya sa driver nga ay nagpasakya kay kuha naman. Puno naman. Sobra naman ni sa social distancing. So di po sila muli kay ang mga tao. Kung wala na po sa kuan, ang driver din na po mo kuan. Kay kung naay mo riaka na mo reklamo. Siguro akong tanaw ang driver, mahadlok. Sumala sa City Information Office na kadawat silag hangyo sa pipila ka driver nga tagaan silag igong panahon nga makahimog tabil. Naghangyo masan sila nga tagay limit time kay Osaywa kung nagbaligya lagi selofin, katubutangan na lang nilag karton para makuanggit ang distancing. Now, kung among gi-allowed sila, basta kay as long as mupalo sila sa social distancing, otherwise, takpon nga lang driver. 12 pesos lang sa 15 pesos nga gihangyo sa transport group ang gitugot sa Interagency Task Force nga singlon sa mga pasahero gikan sa 7 pesos nga minimum nga plitihan samtang gipatuman pa ang social distancing. Roxana Revalo, ABS-CBN News. Tulog ka mga lalaki ang nadakpan sa managling operasyon sa droga sa Cagayan de Oro kung asa ka pin, usa ka milyon ka pesos nga kandidat sa droga ang narecover. Usa sa mga dinakpan, benepisyaryo sa 4-piece. Nagapatrol Angelo Andrade. Wa nakalusot sa gihimong drug buybust sa barangay 27 sa Cagayan de Oro. Ang target sa mga pulis nga si Antonio Mariano, 11 kapakete sa droga ang nakuha sa iyang posisyon nga mutimbang sa 67 kagramos ug dunay street value nga 455,600 pesos. Sa follow-up operation sa barangay 30, dakpan sab ang gituhang source ni Mariano nga sila Bayma Judge Samad ug Paul Torres. Mukabat sa 152 grams ang recover kanila nga shabu nga mukabat sa kapin o sa kamilyon ka pesos. Katong unang operation, mao ang naka-purchase sa mga illegal nga droga. O katong nadakpan nato siya, when we conducted tactical interrogation, iyang naglaglag ang katong duha nga maong nadakpan. Padayon pang ginasuta sa mga pulis kung asa gikan ang droga apan ginabaligya matod kini sa Cagayan de Oro ug Bukidnon. Nasuta sab sa mga pulis nga ang babaeng dinakpan benepisyaryo sa Pantawid Pamilya Pilipino Program sa DSWD. Pulos gikonsiderang high value individual ang mga dinakpan nga gipasakaan na og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Dakpan ang usa ka babae sa pagbaligya og illegal nga droga sa Iligan City. Sumala sa mga pulis gisayunan karon ang pakigtransaksyon sa mga pusher tungod gipaubos na sa general quarantine ang syudad. Nagapatrol Roxanne Arevalo. Dakpan sa buybust operation sa Puro 4 sa Barangay Tambakan sa Iligan City kining babae sa operatiba sa Station 4 nga nagpakaaron ingnong buyer og shabu. Target sa operation sa kapulisan Mayo 4 sa gabi ang babae nga naa sa intelligence watch list. Taga Barangay Saray kini apan naabot sa Barangay Tambakan og pamaligya. Nakuha kaniya ang duha ka gagmay sa shay sa droga balor usa ka libo ka pesos. Kay namang wala ka gawas kay wala man sila quarantine pass dayon karon. Karon naatagan man sila kay GCQ. Kato, naka-arresto sila na medyo luwag-luwag na,
nag-secret sila mo balik niya. May naman sila yun, ma'am, para mamapustomer-customer ba? Temporaryong gideteneer sa presinto 4 ang suspect samtang gihikay ang kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ang suspect walay trabaho. Roxana Revalo, ABS-CBN News. Akas natin karon og kawalay aga sa tubig ang pipila ka barangay sa Iligan City. Dakong hagit kini sa mga residente labi na nga ang paghugas og kamot ang usas pinaka-epektibo nga pagbantog sa COVID-19. Nagapatrol Roxanne Arevalo. Kamulungkot-kot karon ang Iligan City Water Works sa nahimutangan sa 24 inches nga mainline pipe sa Barangay Suarez. Mayo 3 diyang na-report kanila nga may buhagay ang tubig sa pipe, hinungdan nga walay agas ang Barangay Tubod, Tipanoy, Mahayahay, Ubaldulaya, Villaverde, Palao, San Miguel, Santo Rosario hangtod sa Dalipuga. Gipangitaan nagpaagi sa Water Works nga dili maundang ilang pag-repair bisan tuod na stranded sa Misamis Occidental ang ilang operator. Gitataw nilang kinahanglan mabalik na ang agas. Ilabi na nga gamit kini sa paglimpyo sa lawas ning panahong gapanagang ang mga tao sa sakit nga COVID-19. Tamang gyud say sitwasyon nga ang pagkabatyos nila dili mayo, wala man melt ugayo. Muna siya nga mupuka na siya sa kadugayan. Ang pipe lakip sa water system nga proyekto sa LGU kaniadto diin sumala pa ni Albao wala matarong og tapot. Tinguha nila nga mahuman ang pagkalot Mayo 5 ug matapot pagbalik ar makabalik nag-agas Mayo 6. Sumala sa LGU garasyon og tubig ang ICWS ug ang Bureau of Fire apan tungod dili tanan barangay maserbisyuhan, luagan una nila ang color coding sa tugtang mugawa sa barangay. Kini siya necessity, no? Munang ang IATF naghatag og kamanduan da karon. Natagad siya natugi kay gayunan nga asa sila magkakuha og tubig. Nagpahimangno lang ang lokal nga kagamhanan sa mga magsag-ob og tubig nga iobserbar gihapon ang social distancing ug ang pagsuot og face mask. Roxana Revalo, ABS-CBN News. Dako ang epekto sa ekonomiya sa Rion 10 tungod sa COVID-19 sumala sa NEDA. Apan nagpahimangno ang DOH nga dili angay magkumpiyansa bisan hinay-hinay na ang pag-abli sa ubang negosyo sa Rion. Nagapatrol Angelo Andrade. Sugod na nga nagbukas ang ubang mga non-essential establishments, dihang giluagan na sa Interagency Task Force ang guidelines sa mga lugar nga ubos sa General Community Quarantine. Sumala sa NEDA, mukabat sa 76,000 ka mga empleyado ang naapektuhan sa Rion 10 sa pagsirado sa ilang mga trabahoan tungod sa COVID-19. Sa ilang inisyal nga assessment, kapin sa 5 billion pesos ang epekto niini sa ekonomiya sa Northern Mindanao. Yes, na siya impact sa atong economy and ang iyag yung total nga impact we still cannot estimate because naapagyapunta sa pandemic for now. Output approach ang among gigamit but this does not yet give you a total picture of the impact of COVID to the economy. But this we can do, our economy is resilient. Sumala sa Department of Health, dili angay magkumpiyansa ang katawhan sa ilang pagbalik trabaho tungod posibleng mosaka pa ang kaso sa COVID-19 kung malimtan na ang health protocol sama sa physical distancing. If we're going to relax, then makalimtan ang social distancing, the proper cough etiquette, the regular hand washing, and all those initiatives really. Kaya nga itong gihimo na nasugdan na niya makalimtan na, we're going to really have an increased cases of COVID-19. Samtang naghulat pasab ang DOH sa resulta sa swab test sa mga na-expose sa pasyente sa COVID nga taga Lumbia sa Cagayan de Oro, ayha nila mahibawaan kung duna na ba'y local transmission sa syudad. As of now, we're waiting for the result actually katong sa mga swab test na itong mga specimen na ipadala, and that will going to be one of the basis of declaring kung meron yung local transmission. We're waiting for that. 183 ka mga posibleng na-expose sa pasyenteng taga Lumbia ang na-trace na sa City Health Office ug kapin 50 kanila ang gikuhaan na sa swab test. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Nakadawat og relief goods ang mga apektadong trabahante sa Pulawan Port sa Dapitan City. Magduha ka bulan na nga way kita ang grupo sa mga porters o mga trabahante sa passenger terminal human suspendido ang biyahe sa mga barko. Nagapatrol Diana Diestro.
Nagpabiling mingaw ang pantalan sa dapitan, sukat gikan sila ang mga biyahe sa barko dihang gipailaom sa General Community Quarantine ang tibuok probinsya sa Zamboanga del Norte sukat Marso 17. Sumala ni PPA Manager Engineer Salvador Dilana, no work no pay ang mga trabahante kay nagsaliglang sa biyahe sa pampasaherong barko. Lakip mga porters ang wasay kinitaan. Isip tabang sa mga apektadong trabahante, gihatagan sila og relief goods sa mga empleyado sab sa Philippine Ports Authority. Worker sa pantalan medyo apektado yun. So what we did sa PPA personnel sa Dapitan, mga PPA personnel, we contributed one day salary namo. Ang one day salary namo, amog iipon-ipon, it amounted to at least mga 80,000 siguro. So, what we did, we bought rice, canned goods, then mga noodles. Kanang total amount of money amo i-divide kung pila ka tao ang amo tabangan. Gitunulan sab og relief goods, lakip mga security guards ug uban pa mga outsourced frontliners nga adlaw-adlaw nga nagmonitor pagsigurong way makalusot nga bisan kinsa nga posibleng mamahimong career sa virus sulod sa Pulawan Port sa Dapitan sa mga mudunggo nga mga cargo vessel. Kani adto matag-adlaw, moabot sa 12 kabiyahe ang mga barko gikan Dumaguete ug Cebu nga karon apektado tungod sa hulga sa COVID-19. Dina Gestro, ABS-CBN News. Sa kasaysente, 3 anyos nga Norwegian national ang natalang unang pasyente sa COVID-19 sa Dipolog City. Atuan na sa Manila ang langyaw kay gitagda unta kining operahan. Nagapatrol, Dina Diestro. Temporaryong gisarado una ang pribadong tambalanan kung asa gidala ang 63 anyos nga Norwegian national kinsa natalang unang nagpositibong pasyente sa COVID-19 sa Dipolog City. Pizza 2 sa Marso dihang miabot ang langyaw sa syudad aron pagbisita sa iyang higala nga taga Barangay Minaog ug temporaryong naglenta sa iyang kapoy ang balay sa may Barangay Sikayab. Magduha ka bulan nang nagpondo sa syudad ang langyaw dihang duna kinireklamong pagpanakit sa iyang dughan hinungdan nga gidala kini sa pribadong tambalanan ni atong Abril 26. Mayo 2, gi-airlift ang Norwegian national paingon sa Manila aron magpa-angiogram. Considering na 2 months na siya delay, dayon wala siya symptoms sa COVID except for naman po yung mga pasyente nga mag-chest pain, no? Dili kita makaingon gadali niya nakuha ang virus. Then the fact nga tanan natong gi-test is negative, dili kita makaistorya ang gikan niya sa Zamboanga del Norte ang iyang virus. It's possible na the patient is immunocompromised considering that doon na siya sakit sa kasing-kasing. Posible nga dito na siya niya nakuha sa Manila. Protocol na sa tanang mga tambalanan labi sa mga dagkong syudad sama sa Manila ang diretsyong pagpailawom sa rapid testing ang tanang mga pasyente. Una, buhaton ang bisan unsang medical procedure. Sa contact tracing, duna na'y 40 ka-individual ang gipailawom sa home quarantine human nasuta nga nahimamat sa langyaw. Negatong direct contact ang iswab. Then katong tanang na nurses, even those exposed in our hospital, ipang rapid test na mo. Pero kung positive simba po lang, iswab yun sila tanang. Sumala ni Mayor Darrell Dexter Uy, mupatuman o checkpoint sa duha ka barangay kung asa nakabisita sa langyaw. Sa duha ka barangay, no? Magkatap ito o barangay checkpoint, no? Then we're planning to implement the quarantine pass dito sa duha ka barangay para makontrol ang movement sa tao within that barangay. Gitakdang ipailawom sab sa rapid testing ang mga nahimamat sa langyaw. Dina Gestro, ABS-CBN News. Gipailawom na sa swab test ang pipila ka individual nga posibleng dunay exposure sa uling pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro. Nagapatrol, Rod Bolivar. Nadugangan og 2 ka tao nga dunay close contact sa taga Barangay Lumbia nga nagpositibo sa COVID-19 ang gipailalom karon sa quarantine aron ma-monitor kung nataptan ba sab sila sa sakit. Gikan sa 181 kagahapon, 183 na tanan ka close contact ang COVID patient. Gilangkuban kini sa mga medical personnel sa Northern Mindanao Medical Center o pribadong hospital kung asa gidala ang pasyente. Mga personahe sa City Disaster Risk Reduction and Management Department nga niresponde sa vehicular accident nga gilambigitan sa pasyente o iyahang pamilya o nakahimamat nga mga higala. Gipailalom na sabang uban kanila sa swab test aron makita kung positibo ba sab sila sa virus. Sa karon nagpabiling 14 ang ihap sa nagpositibo sa COVID-19 sa Northern Mindanao.
Duha kanila ang kasapangang naka-admit sa NMMC, usa ang naka-home quarantine, unom ang naka-recover sa sakit, samtang lima ang namatay. Duna sab 14 kapasyente karon sa NMMC, nagihulatan pa nga mugawas ang resulta sa ilahang swab test. Rod Bolivar, ABS-CBN News. Nakumpiska sa Malaybalay City Veterinary Office ang mga pork canned goods gikan sa China para di na mapuslan o mapunggan ng African Swine Fever, gipang sunog ang mga produkto. Nagapatrol Angelo Andrade. Gipang sunog agi sa incineration sa Malaybalay City Veterinary Office ang mga kahon-kahon nga pork canned goods. Abril 28, ila kining nakumpiska sa ilang gimuntar nga checkpoint sa Barangay Dalwangan sa Malaybalay. Gawa sa walay insaktong dokumento, nakita nila nga ang pork canned goods gikan sa China, usa sa mga nasod nga unang naapektuhan sa African Swine Fever. Confirmed from China. Actually, yung buong cargo nila, puro boxes, puro Chinese characters. Mm. Tapos timing lang na yung can, may nakalagay talaga na pork. Mm. So obviously, bawal talaga yan. No? Meron din executive order from the province. Dapat hindi yan siya makakapasok ng bukid nun. Mm. Kasi we are ASF free. Sumala sa Malaybalay City Veterinary Office, gikan sa Cagayan de Oro ang mga produkto ug padulong unta sa General Santos City. Timbrehan na natin ang City Vet de Oro. September pa miaging tuig, gipatuman sa Bukidnon ang total ban sa mga pork ug byproducts niini. Gikan sa laing lugar, hilabi na nga apektado na sa ASF ang kasikbit nga Davao Region. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Og mga kapamilya, hinumdumi nga aron malikay sa sakit sama sa COVID-19, atong batasanon ang paghuga sa atong mga kamot. Magsuota og face mask pirmi inig mugawa sa balay, sundo nato ang physical distancing ug ang pinakaimportante, ang magpundo sa balay. Ug mao kadto ang mga balitang impormasyon nga among natigom sa mas salapan nga pagpatrol ug sa malasakit sa matag-usa. Matud nato ang pag-asa. Dela salamat, hangtod ug maayong gabii. Dalay gyud ang Dios.